bisin na ano ti mga red egg kin kamatisin. Ganyan tinan niya nagan nato yan. Bofis. Ipapas na mit ti mga nen tang hanto kanu nga makakamandya bro daw. Puro bulbulong ka na, timakan igjay, kada kam kamatais. In na po yung nga ay at dami nga ta. Napayam sa balay, hindi naglulukmog nga nag-atid daw. Pala bisin mo ti mga nen ta. Agbalo naksa. Hamun to maraman ng dagitan. Agbalo naksa. Hanga mabalain. Ay, Agangot dahi ta di kwa. talaga nga ate ti, kwain suggest ko kini nga iluto na, malikit pa lang ti karnay. Hanga balita kwa. Kasto ijinang. Padalhan tanto sunat ti kuya nang nyatawag na din tuyuhin kwa lagi jila mais nga madaeng. Mayan? Wow, ni pa ibisi. I-hold dan sa di ko ajan. Aan, mabalin na taata magit kita mi dagi jid do mga OFW kay o pagalalan daga dagi ji kwa. Luto da nga nyatawag na din sinuuban. Ay, mabalin basta takpam siguro yan. Si papas mord mangan atang kando mga kamantin na pudjay ta handa na hilig tin na pa oy. Ha, baka kawatong na mo lalo nga radyo te homesick din kwa. Maglalo kin na pumano ka tong bigatin. Huwag nga kwa. Ah? Ang arbang mana, hindi buro na tinagay ka na. Agda mo Jollibee di kag Jollibee nakto na. Yan ang. Apaw pa ni Jollibee lat taga ruda. No, agda Jollibee di ka Jollibee na. Tsaka Jollibee tayo. Oh, nagimas niya oh. Niluto nila ng ata para kanya. Mga bali ng takwa. Tan mapando dya bro din na po padalhan na kayo ti yalay ti nagkakaimas nga si Daina niya. Iyawidak to pa ti afam na. Yan ang tanong Nya da. kaya mo nang afam, agi naghangag digdigaw, swin na agi agdigdigaw. Ajig tipid gano ti sabaw. Ajig nangisit nga ti dab. Nya kaya mo nang Papahiya, o ano dahil kahit kumot. afam nga naghangag digdigaw, swin na afam nga agdigdigaw. Mga sangot apa mo. Ay nalailayan. Nalaylay, di pare-pare. Nalaylayan. Chocolate lang ang mga South afam dyan na yan. Ito mga sawa. Kino nalaylay kayo mo kay nga masibuganin nang. Ang ani? Aba, black soy lang. Yan ang. Kaya nag-zero ko ulit. Si kakaray naman to baybayan ninang. Baka panahon dito. Ayun lang, ipakilalak to game kanya yung afam ko. Nang no panahon na kanikaray ni puro mo kanya koreta da cellphone mo nang. Tawag ko na ka. Wow, intahan ko ikanti allowance na no ka. Pumayog kayo ay kay yumit nang ayawid kun to di afam ko ti balay. Madi nung irit na ninang. Adawad ka rin. Ulang dama, ang ma'am te pa, mahilig dati kwa, babakot. Ang lalo na Damdama ka, kwa, gururok ka gayong kaninang kay danan. Delikado ka danang. Kamama ko na. Away nang nanak sumara. Iba-iba nga lang. Away ba nagsumara ang kalinan na. Naksan. Kung kumaya ko. Mun sa te may focusan te papanaw ko nang para may lidliday mo tatay. Mamaksus pa amin na po yun. Hindi mo susutan. Panunod ka niya, nagsijin na pa oy. So nga mo baybayan. Igatang tabako na ano ka. Igatang buwana. Dadapog na siya. Yan ang. Mamama. Nang danto afam ko nagawid na. Papas ko mga red eggon. Iso na ginawan daw mo kanya kate ko red egg. Tapay, Mike? Ama, yan lang. Naggasang na. Kasanumaw? Ama, iso na ginawan daw kanya red egg. Bilog ko nga ko ba man Ha? The red egg na di kamot ko. Lugit ka.